Sa pikas bahin mga kaigalan atong balik-balikan mga kaigalan ito mga issues karong nga buntaga. Ang impeachment mga higalang gipasaka sa Makabayan Black. Batok mga higalang BBM, dismiss naman to sa House Committee on Justice ang ilang chairperson si Jerbel Loistro. Ugon niya, ngilngig tong pagkabutara nila mga higala. Ipatay ang impeachment diha pa lang sa level sa House Committee on Justice. Kining kang Sara unsa makay may tabo ani? Inighuman mga kagalaan kay kagahapon napasaka naman o na-forward naman sa opisina sa speaker. Most likely by next week maapil ni sa calendar of business, order of business. Ug unya ma-forward ni sa House Committee on Justice ug ilan ning tukion dito. Sufficient inform ba? Magbutuhay ni sila dito. Tanaw na ko, sufficient inform. Dali ra kaniday, sufficient inform. Ingon sa sufficient inform na. Para sa kang BBM ba? Kay Makabayan Black may nag-file. Ang pangutana, sufficient in substance ba? Ayay, mura og thrilling kayo. Ang kang BBM, gihimadla naman to nga, daan na, dismiss na diha palandaan sa House Committee on Justice. Kay ilang gitukik yung maayo mga higala. Ang requirement diha mahigala sa pag-ila kung sufficient in substance ba, kinahanglan nga dunay recital of facts constituting the offense nga gi-charge. Pero yung ila kay nangita naman daan sila sa mga ebidensya uban pa. Niingon tong ubang mga congressman dili pa panahon. Dili pa evidentiary matters na parehas fiscal ba. Ang tan-awon sa fiscal level mahigala og doon na ba'y probable cause. Ang pag-present og ebidensya ngadto na sa husgado. Pero yung ila mahigala aron nga mamatay gyud alagi sukit-sukit na lang mayo awa oy. So dismiss gyud ang kang BBM. Kini kang Sara unsaon la pagtratar ni mga sukit tig paminaw. Nan kung madayon ang impeachment, mabutuhan mahigala sa level sa House Committee on Justice, i-forward na nila sa plenary. Ngadto na sa plenary, butuhan sana og i-forward ngadto ang articles of impeachment ngadto na sa Senado. Ug unya si Senate President Tito Soto mahigala atat na atat magyud siya mga kaigalaan. Pero mag-isa malabing nasakitan nga gidismiss sa Supreme Court ang kasong Sara. To the point mahigalang nisukol siya sa Supreme Court o nisulti pa siya mahigalang mga bati nga pong batok sa Supreme Court. Ganamhinam na nila Soto mahigala kay total dagan sa Vice President og eleksyonon mo di man magsilbi ni may areta mahigala sa laing pamaagi. Ato ni agi katawa mga sukit tig paminaw kay gahapon atol sa pag forward na sa impeachment complaints ngadto na sa opisina ni Speaker Buji D. Sa report sa Inquirer matud pa si Tito Soto niingon nga kinahanglang paspasan gyud kuno kining impeachment mahigala batok ni Sara. Kanaha pag forward pala na sa complaint sa level sa Secretary General, gi-forward ngadto sa opisina sa Speaker, ni-issue ng statements dito Tito Soto. Miingon ng kinahanglang paspasan ang impeachment ni Sara. Pero panahong BBM mahigala wa gyud mo issue statements Soto, kabati pa mo issue statements Soto. Wa gyud. Matod pa sa report mahigala sa Philippine Daily Inquirer, giingon diri nga ang Senado nga maoy mo serve as the court for the impeachment trial mahigala ni Vice Presidente Sara Duterte should wrap up the proceedings as soon as possible. Senate President Vicente Soto, Tito Soto III said on Friday. Sa Binisaya pa mahigala, kinahanglan ko nga mo wrap up na sa proceedings as soon as possible. Matod pa ni Tito Soto mga sukit tig paminaw. Soto said he will suggest that the impeachment court convene from 3 p.m. onwards Monday to Friday. Matod pang Soto. Straight to the point. Isyo sa pamahayag mahigala nga kinahanglan ko no nga ang impeachment court magsugod alas 3 sa hapon padung nas gabi Lunes ngantos Biyernes para paspasan gyud ang impeachment mahigala ni Sara Duterte. Straight to the point. Matod pang Tito Soto. Pinaspasay niyang gusto mga sukit tig paminaw. Pero wala gini siya mo issue statement panahong BBM dahil wag gyud makaingon nga okay. Na naman ang kaso BBM
atong huwato ni unsay kalaki niya paspasan na to ni. Pero kang Sara mahigala, wa pa gani ma-refer sa Committee on Justice. Ni issue nag-statement si Soto nga paspasan, ha? Murag certain siya mahigala nga papasaka na gini kasuha niya, paspasan ko na sa Senado. Matod pas pamahayag ni Tito Soto, it should not be delayed. It needs to be done as soon as possible. The fastest way possible. Sa Binasaya pa, kinalan nga dili ni malangan. Gikinahanglan nga mahumani. Posibleng mahumani. The fastest way possible. Sa pinakapaspas kuno gyud nga paghuman. Naghiman-himan na hinam na Soto may galang matangtang na Sara kay siya ni mo puli. Ata ni tagag-pagtagad mahigala. Excited na gid kayo Soto na, ha? Excited kayo. Straight to the point. Now, atong balik-balikan mahigala kay mingon Soto paspasan na gyud ni impeachment ni Sara. Ha? O unya ingon siya nga gibrief na kuno siya sa iyang mga amigo. Ha? Matod niya, Soto also said he has been briefed for about 2 weeks by 3 justices. 2 from the Court of Appeals and 1 from the Court of Tax Appeals. Nag-research na Dan Soto. Kay siya may mo preside, kay siya man mahigala may Senate President. Although, gi-question ni kaniadto mahigala ang Senate President, dili mo preside. Gi-question na ni mga kagalaan kung ang imong impeach, ang subject for impeachment ang Vice Presidente. Nga naman kung mo preside ang Senate President, naman ko sa interest day. Kay sagod mo sunod in rank. Doon na mga questions nga gihimo ini, pwede na yung question po Supreme Court. Kay kung ang mo preside in Justice Supreme Court, kay tano ha, kung ang ihiring mga kagalaan, ang subject for impeachment ang Presidente sa nasod, ang mo preside sa impeachment court ang kuan man ang Justice man Supreme Court. Ha? Kay kung ang mo preside ang Senate President, labi na Vice President ang maoy i-impeach nimo, naaman sa dakong interest. Kay ugaling mahigalag matangtang ang Vice Presidente, sagoy mo sunod, di maghinam-hinam siya. Ha? So, kini tanawon ni day, pwede ning ma-question kung kinsa man mo preside yun. Ang Senate President may mo preside or ang Chief Justice sa Supreme Court. Straight to the point. Kay pareha man kategory ang Presidente o Vice Presidente. Kanumdo mo sa ato mga impeachment hearings dito sa ato. Panahon may gila, kinsa may naabot yun ang impeachment trial, duha raman. Kay katong uban, pagka-impeach, like Anton Merceditas Gutierrez, impeach siya mahigala sa lower house, wa naman siya magpaabot sa Senate. Miditso naman siya mga higala og resign. So pag resign, nahimo ang isyo nga motin academic. Resign naman siya. Kisa pa man tong uban nga gipasakag impeachment nga ni resign lang day. Pagpasakag impeachment, pagtanaw nga ko na resign, wa na daghang usaad to si Merceditas Gutierrez, ombudsman. Ang na-filean yung kaso nga na-hearing yung sa Senate, duha ra so far. Kinsa man si Irap Estrada og si Justice Renato Corona, duha. Ang kanang yung trial gid ba? Ang uban wa man mo agi tog trial. Ang kang Gloria may galang impeachment, kutob ra patay man na sa kwan lower house kutob. Straight to the point. House Committee on Justice na patay na daan kay ang mga congressmen mahigalab. Allies man sa presidente, mamao na hitabo karon kay BBM. Doon na impeachment complaint kay Pasaka, diha ra kutob mahigala sa House Committee on Justice di kalusot, So kung atong subayon katong commissioner sa day nga gipasakag impeachment, kutob ra gyapon dinha. Ang nakaabot mga higala nga impeachment didto nga doon nag-impeachment court, duha ra ang kang Irap og ingon man ang kang Justice Renato Corona. So sa dihang si Irap mao mga higalay gi subject for trial sa impeachment court. Ang nag-preside ato si Chief Justice Hilario Davide. Numdo mo? Nga naman, ang on trial ang presidente man. Presidente man. Niadtong panahon mga higala nga ang Supreme Court Chief Justice pod mao mga higalay subject for impeachment trial. Si Senate kinini ang Chief Justice Renato Corona,
Siyempre, dili ang Chief Justice may mukuan. Dili po gikan Supreme Court. Ang ni-preside, ang Senate President, nga mao si Senator Juan Ponce Enrile. Nga naman, ang subject for impeachment, Chief Justice man Supreme Court. Straight to the point. So, kini pwede ning kwestiyonon sa mga abogado ni Duterte, kining puntuha. Kay si Tito Soto, atat na atat man, nabagoy judge nga atat na atat ka. Manabagoy judge, mahigala. Kanang judge ka, mabitang kabantay mo nga, o doon ay kaso, kanang ikaw judge, dili ka mo comments about kaso. Kay kinahanglan man ka nga mo appear as impartial. You are not required as impartial mahigala sa imong kaugalingon, but you must appear. It is not enough that you are impartial, but you must appear impartial. Pero kining kang Tito Soto mahigala, grabe naman ang iyang mga pamahayag yun. Batok mahigalang Sara. Bisag kinsang tawhan na mapasulti ono maingon gana nga dili na way dapig-dapig na Soto gusto gina nga iyang pin down Sara. So ko gani sa kay mahigala abot kana ganing decision Supreme Court nga nagbasura sa impeachment case ni Sara. Sukol gani sa mahigala Sara naka-afford nga iyang mura sa nagkasulti mga kaigala naguol kuno ang mga law students, naguol kuno ang mga professors tungod sa decision sa Supreme Court. Sa siya rin nag-uol, iya pag yung iamong ng uban nga nag-uol. Ang mga abogado ni Duterte, pwede nila ilan mahigalang filean o motion to inhibit kini si Vicente Soto. Filean og motion to inhibit as presiding officer. Niya inviting the Supreme Court Chief Justice nga maoy mo preside. Aron nga mapatas ba? Aron mapatas. Kay ang Senate President maoy presiding judge diha sa impeachment court nga naghinam-hinam siya nga tanggalon gyud Sara, mahimong unfair kana. So pwede ni nga questionon kini nga anggulo mga kaigalan. I don't know kung will respect the wisdom sa mga abogadong Sara Duterte, pero pwede nang questionon nila nga ang judge bias kayo. Si Soto mahigala bias kayo. Klaro kayo sa mga pronouncements. Panahon mahigalang BBM nga na subject for impeachment, wa gyud hilom kastanan, wa gyud bisag gamay buhian si Soto. Karon ang kang Sara mahigala naa pa ganit sa level ha. Naa pa sa level sa Secretary General, mo pay pag-forward ni mahigala ngadto na sa Speaker of the House ni issue ng statement niya paspasan gyud ni. Kinahanglan gyud nga dalion ni. Nya daghan na sa mga pod. Sa una pod mahigala pag archive atong impeachment daan pod siya mga higala nga gusto gyud ipadayon gyud to katong impeachment batok ni Sara. So mabasa na nimo daan ang mga biases sa mga kini mga senator judges. Ang mga tao ron makabasa na daan. Much more niining Vicente Soto nga grabe gyud kayo hasta ganing Supreme Court to the point mahigala nga niingon siya nga naguol kuno mga kwan unsa naman ning Supreme Court may kuno magpaabuton ta kuno tag mo retire ni sila. So kinitan-aw ko mga kaigalaan kung ang abogadong Sara nimo ingon nga among questiono na ang pagka-presiding officer ni Soto. Okay lang pa, judge man siya, senator judge man siya, pero dili sa may mo-preside. Pwede ni questiono dikin. Kay panahon sa siirap mga higala o sa may kalinan sa vice presidente ang presidente. Maoro man na dili nga kategorya mga sukid paminaw sa executive department. Sila mo'y highest officials in the executive department. So kung sila mo'y under trial for impeachment, ang mo preside mahigalang Supreme Court Chief Justice. Ang Supreme Court Chief Justice gani mo oy makatubag impeachment, ang mo preside ang Senate President. So kung panalitan ang Chief Justice karon mo i-impeach, mo oy makatubag trial, o si Soto mo oy presiding Senator Judge. But karon si Sara man, pwede ni protestaan nila nga question na mo na kay klaro magay Soto naghinam-hinam naman na siya nga kwan, nabagoy judge nga kwan, na ay klaro nga interest nga naghinam-hinam na nga matangtang gyud mga higala nang gitrial kay mo pulis. Ana mga puntuha may higala pwede na questiono nila Pwede na questiono nila, depende lang sa mga abogadong Sara mahigala og ilan ang daginuton ng isyuha mga sukiting paminaw. Para nako pwede gyud ang daginuton kay klaro man kay Soto mahigala medyo ang iyang kwan pronouncement say dili man kwan
dili man fair. So nya ikaw may mag-preside din ha. Nga mura man kag kahambato na atat na mga higala sa tanang senador gud mo siya mo atat na atat gyud kaayo. Ingon Soto nag-practice na kuno siya. Doon na kuno yung mga justices kuno sa Court of Appeals nga mga amigo o sa Court of Tax Appeals, ha? Matod pa niya nag-practice na briefing. Matod pa niya Soto said he has been briefed for about 2 weeks by 3 justices. 2 from the Court of Appeals and 1 from the Court of Tax Appeals. Gi-training na siya, gi-briefing na kuno siya. Niining mga duha ka semana na. Duha kuno ka mga justices sa Court of Appeals ug usa ka justice sa Court of Tax Appeals. Matud pa niya, I am being briefed by some justices' friends because I would want to concentrate on how to be the presiding officer of an impeachment court when it comes to rules of evidence and rules on criminal procedures. Straight to the point. Matod pa mahigala. Kini, pwede ning ilang protestaan, ilan ni mahigalang filean og motion nga ipa-inhibit ni as presiding senator judge on ground mahigala. First, bias. Naginamhinam na sa mahigala nga matangtang sara sa may fairness ana. So ipa-inhibit ni siya kay ang under trial mahigala ang vice presidente man. Sama sa panahon ni Irap, ang under trial mahigala ang presidente, ang nag-preside ang justice sa Supreme Court. Apan kung justice sa Supreme Court, Chief Justice maoy mahimo manghigalang under trial, pwede nga ang Senate President may mo preside. Kani, daginuton lang ni nga portion. Nganong kinahanglan daginuton lang kay unsa ang pagkakuha na to ang ruling ana kay ang kana kung ikaw maoy mo preside mahigala inig na mga objections kinsa may mo rule ang presiding officer man objection your honor. Ang question is misleading, the question is leading something inana. Unya ang rules mga higala bias. That's number 1. Number 2, dili man abogado Soto. Lahi to mga higala og si Indrile kaniadto kay abogado man siya. Kasabot man siya sa rules on evidence. Kasabot man siya sa pag-rule mga higala kung doon ay mga objections. Si Soto di man. Ha? Nga di na ba ni itbulaga ning atong kuha ning kalakihan? So pwede nang kwestiyonon ang napita ron. Unya, gibrief na kuno siya mga higala, no? Dako kining tan-awonon mga sukit di paminaw, kining area, ha? Og miingon mga higala, mo bitaw nga miingon po si Kuan, kini kong Senate President mga kaigalaan, mahimo ikaw Senate President but as presiding officer sa impeachment court, mahimo nga ilang kwestiyonon na. Ha? Mahimo ilang kwestiyonon sa Defense Council. Oh, mo ni mga kaigalaan ha. Pero ingon si former Senate President Frank Drilon nga magdepende ni kini si Soto mga higala kung mapulihan ni isip Senate President delikado nga ang impeachment mapiktaran sab mga sukit tig paminaw. Mapiktaran sad kay pareha atong si Senate President Chis Escudero. Wa may impeachment nga nahitabo kay si Chis naglangan-langan man. Ingon siya wa pa man kanang paabuton sa nato ning kwan, una ta magsugod sa trial. Gisigihan nag-ingon nga naay gibutang forthwith, wa maminaw si Escudero. Pero si Soto na, madayon gani, pero ingon si Frank Drilon, kung mailisan ang leadership sa Senado, malagmit nga malangan o dili gyapon madayon ng impeachment. Straight to the point. So dunay mga movements karon diha sa Senado nga pulihan si Tito Soto. Dunay power sharing mga higala mo tong gi-float nila angan ni Senator Loren Legarda nga may mupuli ni Tito Soto. Ambot ka kung si Loren may mupuli unsay mahitabo sa impeachment. Makakuha ba og fair nga presiding judge ang impeachment court kung si Loren Legarda mao'y mulingkod as compared ni Soto? Mo na dakong question. Straight to the point. So nilutaw ang nga ni Loren nga kinini ang mapuli ni Soto. Pero although na patch up to mga kaigalaan nga power sharing lang kuno apan giklaro ni Soto ron nga dili ko na power sharing dai. Ilang nahuna-hunaan nga ila kuno ihimo ang president gyud si Loren Legarda kay aron maghimo sa history nga first woman Senate President.
Wa pa day Senate President mahigalang babae. Kung pananglitan Senate President si Loren Legarda, mauni ang unang babae nga mamahimong Senate President. Ilan ang himuon kuno pero unya na inighapit na mahuman ang 20th Congress. Straight to the point. Mao ni lang sulti ni 2027 na kuno pilion si Loren before mahuman ang ilang term sa 2028 aron mahimo siyang Senate President, unang babae nga nahimong Senate President. Mo na isulting Tito Soto pero nanggawas niya mahigalang mga huhungihong nga pulihan siya ang liderato mga higala kay pananglitan kung ikudita si Tito Soto diha. Nya lain mga higala mo ay mahimong Senate President, especially kung gikan mga higala sa minority. Delikado o kana mga higala maoy makadugang og pugong sa impeachment case batok ni Sara Duterte mga sukintig paminaw. Straight to the point. So daghang kamada ining mahitabo didto mahigala sa Upper House of Congress, dito sa Senate, daghang kamada nga mahitabo niini. Gumikan kay tan-awon man ang matawag natog komposisyon diha. Pero tan-awonon sa mga higala kung unsay mahitabo nining kalakiha karon, gumikan mga kaigalaan kay wa man kuwang ra ba ang mga Duterte, pro Duterte senators kay si Bato de la Rosa, di naman tong pakita. Kay ginahulga-hulga man to mahigala nga pakita ka gani. Di arabay waran sa ICC. Medyo ibanan pod, no? Ato tiwasog hisgot mahigala human lamang sa pipila ka mga mahinungdanon.